paa. Punta ko pa, sakit tayo. Sakit tayo, Dad. Oh, lagi lang. Tama sa din. Stroke ni siya niya, diabetic ba? Dili na ganin na mo halos magawas kay para karon dili ba ko kadaog ano niya may lag na atok ng mangod nga lalaki kay ginapasan na nang siya. Nya wala pod. Ana gani ko mitag na kay wheelchair kay makagawas-gawas na gid siya bisag dira lang gud o. Labi ka kita. Naalo na siya diri sige kuan higda. Mo bangon lang og kanang mo ingon siya magbawas daw na arsahon palagi kay wala na kusog lagi na yung mga tiil. Taon ginahangitan na iman kay wala namang gid siya kusog nga kuan sa iyang lawas. Ay, manuno na lagi kaayo. Lagi ko na sunod. Luya na yun. Sa imong ginapangayon ay Wilson lagi. Sundo. Daghang kayong salamat sa gihatag ni Sir Elmer Katulpos nga wheelchair sa akong mama no kay makagawas na gid siya bisag kanang mabuntag kay di naman gud siya kalakaw. Salamat kaayo ko kay tabang sa iyahan ni nga nahatagan siya sa akong gipangayo nga wheelchair. Nay, okay ka? Okay lang yan. Okay. Sa kita sir. Oo? Sa kita. Ano di sa kapit? Dalawa lang gani sa iring gani ang magkaon siya. Kayo. Nay, yes. Oh, God bless. Salamat. Salamat sa suporta, Kabrigada. Kabrigadahan, Jensan, Puso, Pagkakaisa at Pag-asa. Kabrigadahan, Jensan!